Pre! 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 Pagsila ko sa mga pre. Wala ka mo. Gubak ng naong mo. Wa kong hilak pre. Dati ka puya. Dungagan pa sa kuwang ginadto sa kuwang tuyo. Kuan berong tinghatag berong 13 man to. Sabi taon ka oh. Pili sobra nimo pre, sa imong 13 man pre. Pinaghana eh. Usam ka pa. Ako pre na oh. Hana gani. Sobra Lapas, wala mo koy mga deduction pre. Okay. Wala koy siki, wala koy lunlon, wala. Ora wa. Bigayon na gini pre nga makapagwapa ka sa asawa. Ang katong kulong nga buhok sa kong asawa, ipaisit ko to. Ngayang naong nga isit, ipakulong ko na ako. Akat to gani akong asawa pre. Ang katoy epilok pre, pailis na ko tong pilok sa kabaw. Kanangin Sarap nindo jud kay ba oh. Ako pre, aga to iko ko. Pailis na ko kukus ko bayo. Asa pre? Ha, si Kamor di. Sige storya wa gani ko butanag na ko sobrang wa ba. Sa may imong Sa ni may mga asawa ron pagpapalo to mo. Sa Oh, barik bao ba yun talipay sa mga asawa. Parimbar. Ito nga nag-goal ko kay pagbalanse na dito sa opisina nga ato ang balansehan. Oh. Sus, di ba kumtilas? Oh. Yeah, taktakan tanan. Sa akong utang sa tindahan, sa akong loan, o sa mga sili. Kuhaan na yung sobrang 10 piso. Pre, isa man mo sa Ay, Grabihan sa kadaghan na loan. Oy, ang wani mo loan ang puro loan naman lang. Pre, ano ko pre, kay basi masirat ang dong asawa sa parlor. Ah, sige pre. Amo sulod ko nimo pre, wata ko. pre. Bawa masiro din sa mo, be. Ayo, pre, kaya ako asawa ron pre, dako kay bilangkad unya. Unsa may ako idulit sa buganan o wa ko'y kwarta ito nol. Sige, pre, sige. Patay, buhay aron. Akong asawa, ingon ra ba to nga dali lang kay nigbalik nimo. Ipa-strip ko yung akong naong ipakulot ako ko ang buhok na strip. Ayaw, ang buhok din niya mo ipa-strip. Magpariban ko no siya. Sus, pag pinapaita. Unsa kaya ngayon ako i-discarte sa kong asawa no? Ah, siya na mag-igor ako eh. Kaya sa bana excited na kayo ko nga iparigban niya akong buhok ba kay mo beri makalipay na mo mga asawa ba makampo ba mi mga asawa nga dali ra mo abot ang Disyembre para mo ang buhok matulid na nya karon ako ang tulog ako mari gipariban na sa iya ilahang mga bana nya ang kuko gipa-extension na hasta ang ilang pilok ako lang jiwaan ni ay ta sa ako bana perti mang ya aglihok mo bay hapit na 25 dapat ini 25 tulid na mo buhok kay magparty mi sa ako ang mga kumari. Wa pa ako ni naabot siya hasan nakuha sa sweldo. Ano nga tinghatag sa 13 month og bonus di. Matali na jud ako mo. Day. Uy, Dai, ni na tagay. Unsa ni mo buhok? Ano ni mo buhok? Ako na nigi pa. Kulutaan na para nga inipot ni mo di na makulot. Ang iya lab kanang anang tanan lab aton sa parlor lab kay anang andam na kayo ko magpariban yan nana ko gi-contact dito nga tigriban lab kuan ko no lab ang kini ako akong buhok lab kay baga man ni akong buhok kuan kanang 2,000 kuno ni ano man kadi oy 2,000. oh 2,000 kay baga man akong buhok yan naligo na ko daan lab pasampakon ti karon naligo ko daan kay gumala sa sampak ato ta sa tigriban ato ta sa parlor kay tulog ya kakak, adlaw ana di ka sampak na to kay di ko maligo. Ya, pila man ang pagsit ni tanan. 2,000 ra. Ano man ka oy? 2,000 ra ay ka balaka ana barog. 2,000 ra man kay dili ko magpa-extension sa ako ang koko sa ako ang pilok. Ay tasam kong pilok na ay. Love. Oh. Wala na yung sobra. Usa? Wala na yung sobra. Anin mark ang dali ano man? Asa ka na imong 13 month og bonus di ay? Ang bonus, gitaktakan sa luna. Until 3 months, utang o bali. Mauna nimo ngano gididakan man kasakwa sa imong kantin ngano man dako kay kagutang to sa Red Horse. Sus, ambot lang. Wala ko katanaw kay. Itag-aaral ko dito papel. Mauna nimo kay palaot ay ka kang dako di ka musulti na kung asa na nimo gigamit ang mga imong gipangutang. Adik sa sunod na lang Disyembre. Ay di na pwede kay mawawan ko sa kumakumari. Unsa man ka? Yan, saan naman na ron? Saan ta man naron? Saan ta man naron? Saan na nimo? Saan ta man naron? Iulit ka sa imong mama o papa. Iulit ka sa gilikana. Hindi ko kasampakikoy. Dito lang mama o papa. Bahala na eh sa pakiko ito sa imong mama. Dili lagi ko.